Mga nanimuyo daplin sa kasapaan sa Dakbayan sa Talisay, tigumon aron pasabton sa kakuyaw sa ilang gipuy-an ilabi na nga mukalit lang og bundak ang uwan. Si Chona Carion sa report. Mato ni Mayor Samsam Gulyas nga aduna nay tukuron nga housing project alang sa informal settlers sa Dakbayan. Prioridad sa proyekto ang mga nanimuyo daplin sa kasapaan. Ang local housing board na unya ang mupili sa beneficiaries. Gidugang sa mayor nga anhaon niya kini tukuron sa barangay Dumlog. Mutindog na diya hopefully ang medium rise building nagiplano sa city. And ang mga beneficiaries ana is kanang naa sa sitio Pagatpat diya sa Dumlog. Gisangunan usab sa mayor ang Talisay City Disaster Risk Reduction Team sa pag-edukar sa mga mulupyo kilid sa kasapaan o mga suba sa mga angayng buhaton ilabi na kun mukalit ang pagsaka sa tubig. Bisan pa man kun way na sinating pag-uwan-uwan sa syudad. Niadtong Domingo, misaka ang tubig sa sapa habig sa barangay Dumlog ug Biasong gumikan sa kusog nga uwan sa bukid sa Toledo ug bukirang bahin sa Dakbayan. Communication lines should be open between the barangays in the mountains and our disaster teams. Second is, I have tasked our disaster team to give kanang mga talks and seminars and orientation, especially to our illegal settlers in the riverbanks. Uban ni Renante Quiñones, Chona Carion, Balitang Bisdak.